We're in Tampisaw, Guba. Never mind sa background namong ha. Chut, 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 chut. Wow! Namong bibi oh. Hala! Mantog ra nag-swimsuit siya gani. Ha? Kay mo lang dahil siya. Hi, Bi! Hi, oh! Bi! Tinaw kayo gyud as in. Hi Soy, kumustang life Soy? Gadaon taga Guyab Soy. Nabada limatok dire. Asa ka? Alibi. Biting ko ana den, to man day Carabs dito sa unahan. Paapil ka? Ako hikajut lang. Matagak niya to. Hello! Dere, Bi! Picture sa tabi. Sige, Bi. Digilis. Okay. Naplin sa takay. Hi, Joel! Dere, Jolie. Hi, Joel! Oh. Okay. Maligo na ta. Maligo ta. Si Rose mo'y nagkuandaan eh. Si Rose. Panay tagmangga kay mga akong tagmangga kay namig kaog saging. Aligo na dahil may karon kay tinaw kaing tubig dore. Ang among balon kani. Kani. Lapsanay lang to, ma'am. Gayon kami. Thank you, ma'am. Thank you. Okay raman mo kadira, ma'am. Okay ra, ma'am. Diri sa bito ang beach. Hindi kang kayang laba. Hindi ka mong labang. Madlock siya. Kuha sa soy. Kuha sa sinday. To ay saging ditong dagko kayo. Ada ni salbabida ate. Wala ni ana. Saging. Unsa na bi? Sagal. Ali bi. Ali mama day. Agay nagkatawa. Agay. Dili dong sabak dong sabak. Buang tayo nagdiaper. Uy, kay ni burot ng pampam. Tingalo na kasabituon be. Saan ng hands? Ay ng finger. Si Amber nakalaag sa bituon. Yay! Yay! Nay, katapos na yan mo sa katong cottage. Nay, kanang bayad mo sa cottage. Gin. Nang bayad mo sa cottage, nay. Ha? Naku, dagang guys kamot.
Tapos na nang laba. Sa sunod pa, magdala tag bulingon, day mag-ikay. Laag pa nga. Ma, ako sa lang mama, ma. Ako sa lang. Hindi pwede, mag-usap na. Ay, gadget lang, sir, ha? Be. Ako, sir. Alibe, ikaw mo ay pare man bedroom. Ali be. Ampo inat. Ampoy da dong. Ampoy na. Kay lamig kayong bulad oh. Gani. Para sa mangga ba? Be. Mga na kami. Gadget lang kayo, sir. Na. Oh, na. Naasa Tampisaw. Be, Nanakop daw siya isda. Baki mo na. da. Ito. Bye-bye. Bye-bye. Nagkanta ka, wala. Manguli na. Manguli na mi kay kalandong ng Unsa na bukid oras? oh. Kadagom na. Unsa na oras? Stress. Kadagom ng langit manguli ta kay suba ra mali magbahaon na. Nang amo ang bata kay nakatulog na. Kamiya din. Ayaw bi. Nakatulog na sa duyan. Kay perting humol. Perting humol sa